Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsuonan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo na sab kamong pagadapiton sa pagpamatik sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga may makapagatod sa tao ngadto sa kaluwasan. Ug kining inyong alagad sa kanginan Ebanghilista Brother Hermogenes Macarayo magapanghinaot nga nakapagpaluno na kamustag sa tag sa inyo ka mga lingkuranan uban usab sa tagtag sa ka mga radio sets aron sa ingon ni ana. Mao inyo magamit tinihigyon na karon sa pagtuon sa mga kamatuoran nga amo igapagpadangat diha kaninyo. Mga kamatuoran nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia ug kun may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron sa pakon ang Biblia. O kini nga tulumanon mabati niyo sa Power Radio magsugod kita sa alas 7 gabi mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabihon. Ug sa Radyo Ultra mabati usab alas 10 hangtod alas 11 sa Kabuntagon ug sa RPN Teleradyo mabati usab magsugod sa alas 11 alas 12 mulungtad hangtod sa alauna sa kahapon o sa Waikurat Radio FM mabati usab magsugod kana sa alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa kagabihon o dinhi sa Mindanao sa Visayas area do na 26 ka mga radio station dina ang programa sa PBC mga langit ng lamdag sa kinabuhi o ngining hiyo na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Kumusta usab kamo mga kagalan ug kaigsuonan kani usab yung alagad sa kanginan Brother Lloyd Badera mo sa makiguban kaninyo ninintak na alang sa pagpadangat sa kamatuoran ug karon upay lapang kauban pang mga ministro. Kamusta kaninyo mga kaigalan ug kaigsuonan kini sab si Brother Romira Macamos katabayayong sab karon sa pagkatod kaninyo sa kamatuoran aron makapadangat kanato ngadto sa para sa kaluwasan. Ug karon magbayla pa ang usa pa ka ministro. Kumusta ka ninyo mga galaan kung mga kaigsuonan? Inyong ilagad sa kanginan, Ebanghilista Brother Gisrel Macarayo nga mga sama kiguban ni takna. Aron sa pagpadayon mga kaigsuonan, ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tima. Inihigyo na karon mga kaigalan ug mga kaigsuonan atong ginapangusta kanunay ang tanang mga kaigsuonan nga nagsunod kanunay niining programa ug ang nagsuportar niini programa sa Power Radio sa Bilyoniba ug inihigyo na karon tungod kay dunay importante nga atong hatagan karon og pagtagad nga topic niining kagabhion kay ang ato amang gud mao nga ang atong prinsipyo gyud kita dili kita dili ta manghilabot o kita pod wala pod ta hilabti kay bunay giingon sa balaang kasulatan unsay gisulti sa Biblia Brad Gisrel kun atong basahon Ni atong basahon Brad Macarayo sa Proverbio Kapitulo 3 versikulo 30 gingon ayo pagkig-away sa usa ka tawo kung siya wala balikon ta pagbasa atong mabasa ingon ini. Ayaw pagkig-away sa usa ka tawo nga wala gipasikaran kung siya wala manghilabot kanimo. busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw nga giingon nga ayaw pagpanghilabot sa imong isig ka tawo kung siya wala makig-away kanimo sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. O kung kita mohatag sa atong paghisgot o topic doon natay nabatian ug doon natay napaminawan ug dili ta mohatag og mga pahayag pagpadayag kung wala tay nadunggan. Unsay prueba ni ana Brad Rumi nga kana gipasikad nato pod sa nakasulat sa balaang kasulatan. Atong basahon Brad Macarayo kini nakasulat sa maulang gyapon basahon sa Proverbio sa iyang kapitulo 18 bersikulo 13 nagaingon kadtong magahatag og tubag sa wala pa niya madungog maoy usa ka binuang og kaulawan alang kaniya. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan kung giingon nga katong maghatag og tubag sa wala pa niya madunggan maoy usa ka binuang og kaulawan alang kaniya. Kung atong susyon ang nakasulat sa balaang kasulatan kung sa Bibliang Katoliko Brad Lloyd tan-aw na to og giunsa na pagsulti na kung sa Bibliang Katoliko na pagabasahon ang Proverbio 13:18 giunsa na pagsulti. Katorse 18:13 palihog pagbasa. Mo kani nakasulat Brad Macarayo. Pamati una sa dili ka pa motubag aron dili ka maulawan og mahiusa sa buang-buang may sama sa buang-buang. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw nga ang nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw gyud sa pagpahayag nga adunay giingon nga
katong magahatag og tubag sa wala pa niya madungog nga usa ka binuang og kaulawan alang kaniya sa King James Version. Unya giingon sa Bibliang Katoliko sa gibasa ni Brad Lloyd, gitin-aw pod sa nakasulat sa balaang kasulatan nga giingon sa pagpahayag nga pamati una sa dili ka pamutubag aron dili ka maulawan og may sama sa buang-buang. Busa kami dunagin may nadunggan og duna pud may mabatian og ingon labi nagmakita nato ingon ana nga sistema. So niini karong kagabhion tungod kay naaman sa social media nga atong basa o ingon man nga gilakbita na ang atong programa dinhi sa Villanueva nga wala lang masabti ang atong mga gipahayag diri o topic tungod kay ang atoa naaman sa pagpadayag sa dapit sa Espiritu Santo pero ingon ani manggod ang atong nakita diha sa binayloay lugar sa kuan sa social media sa kuan aning nagpadala sa kuan nga si Danny nga Mabini. So ang iyang kuan diri nga gi-forward pod ni Reverend sa atoa nga gipahayag nga gisgutan ang atong wali diri sa Villanueva sab. Kining giingon dinhi nga maayong gabi sa tanan kang Danny Mabini maning pahayag. Wala ko magdahom nga dinhi nato ni mahisgutan sa social media. Wala kami makig-indig sa inyo kamuman kahay mas may katungod sa paggamit sa Biblia tungod sa gidugayon na sa panahon sa pagwali. Nasabta naman siguro sa kadaghanan kami nasayod nga wala kami kalabtanan anang inyong gisgutan nga ipahunong. Tingali baya og nasaypan lang ninyo pagsabot. Sa ato pa kining giingon nga basin kunog nasaypan na kuno sa mga magwawali sa PBCM ning pagsabot diya sa Biblia. Wala mi nang hilabot sa panahon. Wala mi nanginlabot sa panahon ni Hesukristo. Natao kami sa panahon ni Master. Ngano imo man mi isumbalik sa nangaging panahon nga bisan na lang sa tikod ni Kristo. Atong panidani Mabini wala nato nakita. Unsay pulos sa atong pagwali sa katumanan ni Master sa pagka-Espiritu Santo ug wala man di ay kapuslanan ang pagpanultig mga dila o pagpropesya. Sa ato pa postag kadiyot. Kini bitang tenor sa sinultian nga giingon nga unsa may pulos sa pagwali sa katumanan ni Master sa pagka-Espiritu Santo ug wala may kapuslanan ang pagpanultig mga dila o pagpropesya. Kini nga pahayag mao ni nga gitagaan natog pagtagad. Tungod kay unang-una natukod ang PBCM sa tuig 1967 na rehistro tuig 1971. Kanang dekada 60 paingon sa dekada 70 paingon sa dekada 80 90 hangtod karon. Nilakaw na lang si Master atong tuig 2004. Wala pa makita sa kinabag-an sa PBCM. Nga giingon dinhi nga kanang giingon bitaw nga unsa may pulos sa atong pagwali sa katumanan ni Master sa pag-Espiritu Santo ug wala man di ay kapuslanan ang pagsultig mga dila ug mga propesya. Nilakaw na lang si Master wala gyud ingon nga iyang gisangon sa mga misyonarya ug mga misyonaryo nga ang nakapadaghan katong pagsultig nagkalain-laing pinulungan. Maura gina unang-una ikaduha giyon na padayonon ta lang unsaon nimo pagpamatuod sa pagka-Dios ni Master ato lang tong gilakbitan gamay gitubag nato gamay kay nisangit kay pinaka-importante to nga tubagonon. Giingon dayon unsaon man nimo pagpamatuod sa pagka-Dios ni Master. Ako gikunsaran man nga walay nagpandong unsa may sayop ana. Mato pa ni Danny Mabini. Di ba ang Espiritu Santo na naambit nila may kalainan badiay sa among may kalainan badiay sa among naangkon kung pananglit gibawal na or dili na. Ipapadayon nganong si Master nagpakita pagpandong sa iyang kamot. Duha ka bata nako gipandungan ni Master atol sa pagbunyag sa akong mga bata. Ug ang akong asawa sa dihang nagsakit akong asawa unsa di ay tong pagpandong ni Master lahi ba sa pagpandong sa panahon sa mga apostoles. Ug dili man di ay ipadayon bisan gani ang kadungan ang kadungan ani nga wali sa Villanueva na paglid ni Macarayo mao na ni dire sa Power Radio na nganong nagwali man sab og nakunsaran sab og Espiritu Santo moingon pagpatinga katulugar ang amo lugar topic atong previous nga mga wali kadaghan mga kadumingguhan na mabati man na kanunay dinhi unya ang kahingpitan daw nga mo buhat ni ana ang Espiritu Santo sa panahon karon sa katumanan ni Master wala mi
maayong mogamit sa Biblia. Diha lang ta, bisag diha lang ta. Gisgutan niya ang wali sa Villanueva nga nagwali ta dinhi sa atong paglid nga ang katong Espiritu Santo nga mikunsad ni atong adlaw sa Pentecostes giingon namog patinga. Iya mang ang tenor sa iyang sinultihan nga naaman gyud gani nagpamatuod tag nagwali ta nga ang pagkunsad sa Espiritu Santo ni adtong adlaw sa Pentecostes unya ang iya madayon kuan wala man ta nagwali ang atong tubag ana wala ta magwali dinhi sa Power Radio. Nakadungog ba mo bitaw nga ako dili kay ko gatumpang sa social media kay gusto ko kana bitaw ang ako kini gyud nga diya kita kana bitaw harap-harapan gyud inana nga sistema kay kanang naata sa social media dili kay ko bisan ako mga kuan wala kay ko ga salmot ana nga tinubagay sa social media gusto ko nga mabati sa ere kana gyung kuan gyud ba nga daghan ang makabati nana nga sistema. Kining among pagwali alang sa kasayuran nimo Danny Mabini, brother Danny Mabini. Wala na mo gigamit ingon nga ang Espiritu Santo ni kunsad sa adlaw sa Pentecostes tungod kay among gipamug-atan ang paglitok sa nagkalinlaing pinulungan. Nasayod kami nga mga ministro sa PBCM. Ug unsay dangatan sa paglitok sa nagkalinlaing pinulungan. Kun duna ka may nabati nga nagwali mi nga ang Espiritu Santo mi kunsad panalitan karon ato sa ning sabayon asa ni dapit nga iyang nadunggan atong kuano na kay sa mga previous nga wali nato tanawag sa tanan nga wali namo na may mga pizza diya na may mga Domingo diya nga gibutang sa matag programa nagwali mi nga ni kunsad ang Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes diha ra kutob sa bersikulo 4 naglitok sila sa nagkalinlaing pinulungan gipamug-atan bana nga ang patinga padayon na pag-abot sa kahingpitan na. Wala kay mabati ana. Wala kay mabati ana hutdon man nimo, ipasa man nimo balik. Tan-aw nimo diha, ipasa nimo sa social media. Tan-awa gani kinsay katinubagay nimo, tan-awa diha. Og do na bay akong giingon diha nga pag-abot sa kahingpita naa na pod ang paglitok sa nagkalain pinulungan. Wa pa ko na tanduga. Wala ko pa na tanduga. Ingon ana pero kay gitandog man ni sa social media labi na ang programa namo dinhi sa Power Radio sa Villanueva. So muni nga hataga namo karon pagpasabot. Ingon ana nga sistema. Nganong nagwali mi aron ba pagpamatuod nga sa panahon sa atong Ginoong Kristo sa ilang buluhaton sa unang pagwali o pagpanambal mao na siya ang gipasabot na anay kalabtanan ang Espiritu Santo wala namo na ingon nga among gidrive na tungod kay para magpadayon ang paglitok sa nagkalain pinulungan ato ni karon patagaag pagtagad kay para gyud nga matagaan ni og katinawan karon ining kagabhion karon. Asa nagsumikad? Sa panahon ni Juan nga Bautista, unsay gisulti diha sa panahon ni Juan nga Bautista, Brad Lloyd? Aniya Brad Macrayo, atong basahon na nakasulat diri sa Lucas kapitulo 3 bersikulo 16 diingon. Si Juan itubag kanilang tanan, kaninyo nagabautismo ako sa tubig, apan adunay malabot nga labi pang gamhanan kay kanako, nga bisan pagani sa higot sa iyang sapin, dili ako tako sa paghubad. Kaninyo ang iyang igabautismo mao ang Espiritu Santo ug kalayo. Tuwa na. Ang nakasulat sa balaang kasulatan, dunay giingon nga ang musunod ni Juan nga Bautista, dunay buluhaton ang igabautismo mao ang Espiritu Santo kalayo. Kinsa ang musunod niya? Sa Juan 1:29 wa may lain. Ang nating karnero man nga among atong Ginoong Kristo nga gipahibalo ni Juan nga Bautista nga musunod kaniya. Sa ato pa nga ang musunod ni Juan nga Bautista mao man ang magbautismo sa Espiritu Santo kalayo, ang ato mang Ginoong Kristo mo ay iyang gisulti sa ato pa, ang atong Ginoong Kristo mo ay magbautismo sa Espiritu Santo kalayo. Nganong gidraiba namo na? Tungod kay amo lang gipaabot. Nga kung dunay manginlabot sa bautismo sa Espiritu Santo, dili na pwedeng panginlabutan sa tao. Nga naman trabaho man na sa Dios. Tungod kay ang trabaho sa mga ministros BBCM na ang stand sa pagpamatod sa dapit sa Espiritu Santo. Busa, kay naa sa stand sa dapit sa Espiritu Santo, among gipadayag sa iri, nga ang kanang bautismo sa Espiritu Santo kalayo, dili na trabahoon sa tao. Kay trabaho na sa musunod sa ni Juan Bautista, nga walay lain mao ang atong Ginoong Hesukristo. Ang pangutana, ang gisgutan niya, nga sa diyang ibautismo sa musunod kanya nga mong atong Ginoong Hesukristo, ang Espiritu Santo kalayo. Sa ato patua sa baba sa atong Ginoong Hesukristo, maidayag og sa unsang paagi buhaton niya ang pagbautismo. Kaya naman bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Kinsay mo bautismo? Dili tao. Mao ang
Dios nga mong atong Jesucristo. Ang question karon, duha man na ang tumong. Kung panginlabutan ang bautismo sa Espiritu Santo, dili pwede kay ngano man trabaho man na sa Dios. Ikaduha, kung dunay magpamatuod nga literalon nga kalayo ang bautismo, Espiritu Santo kalayo, diha magka problema ang magliteral anak karon nga kalayo na. Ngano man, tuwa mas baba sa atong Ginoo Kristo ug sa mga tinun-an sila'y nasayod ana. Betan-ahon ta. Sa Biblia, Brad Israel, giun sa pagsulti ni Kristo, ang bahin sa Espiritu Santo, kay siya man ang bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Niya Brad Makarayo, atong basahon dres nakasulat sa buhat kapitulo 1 bersikulo 8 giingon. Apan kamo makadawat hinuon ug gahom sa diha nga kakunsaran kamo sa Espiritu Santo ug kamo mauni ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibok Judea ug Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. O busa, siya na'y nagsulti nga pagakunsaran kamo sa Espiritu Santo, siya may mabautismo. Yan ang gipadayag nga magadawat o gahom ang iyang mga tinun-an sa diyang kakunsara na sa Espiritu Santo. Ang question, giun sa pagpadayag, ang katong gisgutan ni Juan nga Bautista, nga ang igabautismo, Espiritu Santo kalayo, doon na may kalayo. Kanus nakita, motong pag-abot sa Adlaw Pentecostes, literal bang kalayo? Ang tubag dili. Kanus ani kunsad ang Espiritu Santo, pag-abot sa Adlaw Pentecostes, dabi kay madawat Manila ang gahom. Naibalo ba mo unsay purpose nganong gigamit na sa mga ministro sa BCM? Una, tungod sa ilang dakong buluhaton, mautong padawaton sila og gahom, tungod kay duna sila'y buluhaton nga pagwali og pagpangayos balatian, tuwas baba sa atong Ginoo Kristo. Sa baba sa atong Ginoo Kristo, sa diya mo kunsad ng Espiritu Santo, madawat nilang gahom. Gipamag-atan ba sa atong Ginoo Kristo ang paglitok sa kanang pinulungan na gitahas dito sa mga apostoles? Ang tubag wala na. So nakasulat sa Biblia, tan-awon ta unsay gisulti sa Biblia sa Brad Rome, sa atong Ginoo Kristo bahin sa iyang napulog duha ka mga apostoles nga iyang gisaaran ang iyang mga apostoles nga magadawat og gahom sa diyang kakunsaran na sa Espiritu Santo. Alang sa unsa kato ang katong pagdawat nila sa gahom, human mo kunsad ang Espiritu Santo. Be? Gitagan gini sila gahom Brad Makarayo o gahom sa pagwali o pagpag-ayos sa mga masakiton. Ang puriba ato karong basahon dinhi sa nakasulat sa Lucas sa iyang kapitulo 9 bersikulo 1 hangtod sa 2. Unya ang napulog duha iyang gipatigom og iyang giyatagan sila gahom og pagbulutan batok sa tanang mga yawa og sa pag-ayo sa mga sakit og iyang gipadto sila aron pagwali mahitungod sa gingharian sa Dios og sa pagpang-ayo sa mga masakiton. O busa, ang ilan ang purpose atong Ginoo Kristo nga makadawat sila gahom sa diya mo kunsad ang Espiritu Santo tungod kay dunay buluhaton. Mao biton ang kanunay namo na tungod sa ilang buluhaton unsa pagwali o pang-ayo sa mga balatian. Mo nay purpose nga kanunay namo gipadayag na ingon nga sa ilang pagwali sa una pagpanambal may kalabtanan na ang Espiritu Santo kay matod pa atong Ginoo Kristo mo nay isilsil sa alimpatakan. Masaypa ng atong programa sa Villanueva nga nagwali ta aron nga pamug-atan ang paglitok sa nagkalain-laing pinulungan. Wala ta diha nga punto ang atong gipadayag na ay nakasulat sa Biblia nga ang paggamit nato sa sa Lucas 3:16 kay aron ka pamatud-an ta nga ang bautismo sa Espiritu Santo kalayo dili na trabaho sa tao, walay mangahas nga tao ana. Kay ang atong Ginoo Kristo maoy gipadayag ni Juan nga Bautista. Si kinsa ka man? Ikaw ba si Kristo nga mo bautismo sa Espiritu Santo kalayo? Niya ang pangutana kay si Kristo man o bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Giyon sa niya pagpadayag ang Espiritu Santo nga to siya matinud-an. Mukunsad. Human mukunsad madawat nila ang gahom. Alang sa unsa, duna sila dakong buluhaton. Pagwali o pagpanambal, pag-ayo sa mga balatian. Muna ilang dakong buluhaton. Ang problema karon, giun sa pagpadayag o kanus ana idayag, ang giingon nga kalayo, human mo kunsad ang Espiritu Santo kanila. Kaya ang ibautismo ni Kristo, Espiritu Santo kalayo man. Kanus ama na natuman. Pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, ang pangutana, sa unsang paagi na idayag ang kalayo sa Biblia, Brad Jezreel. Ya atong basahon Brad Makarayo sa nakasulat sa buhat kapitulo 2 bersikulo 1 lapos sa 4 gingon. Ug pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, silang tanan na nagtigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit may miabot nga dahonog gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin, ug kini mipuno sa tibuok balay diin didto sila na naglingkod.
ug dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misugod sila sa pagsulti sa naglaing mga pinulungan, sumala sa ipalitok kanila sa Espiritu. Tuwa na. Ang nabasa sa Biblia muna, una natong paggamit sa Lucas 3:16, dili mapanginlabutan sa tao ang bautismo sa Espiritu Santo kalayo kay trabaho na sa Dios. Ang atong Ginoong Kristo mo imo bautismo. Ang ibautismo Espiritu Santo kalayo. Giyon sa ang Espiritu Santo pag-abot sa adlaw sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo, gisaaran nga mukunsad ngadto kanila. Sa diyang mukunsad ngadto kanila, madawat nila ang gahom. Sa diyang mikunsad na, tan-awa gani. Ha? Tan-awa gani. Sa pagkunsad na didto, ang nakapuno sa mga apostoles ang Espiritu Santo. Ang question, unsay ila dayon nga naidayag dito? Daw dila nga daw kalayo. Literalon ba to natong bautismo nga kalayo? Ha? Dili. Nga naman, daw dila. Oh, kanang ingon daw dila. Di po literal nga dila. Kay giingon daw dila. Gisigundaan pa gyud nga daw. Oh, na tanawa. Dili literal dila. Di po literal nga kalayo. Daw dila nga kalayo. Di may pakita kanila nga mga daw dila nga daw kalayo. Daw dila nga daw kalayo. Dili literal nga dila, di pon literal pon nga kalayo. Oh, inana nga sistema. Unsa man to nganong dili literal? Nganong giingon nga daw dila, nga daw kalayo. O tungod. Kay mauto ilang nadawatan pag nikunsad ang Espiritu Santo kanila. Dabi kay sa buhat 1:8, sa diya mo kunsad Espiritu Santo makadawat man sila gahom. Mo nang among paggamit ana nga sa ilang misyon sa una da ana ang Espiritu Santo nga nag-uban sa unang panahon kay matod pa ni Kristo magadawat mo gahom sa diyang mukunsad kaninyo ang Espiritu Santo. Nganong gigamit namo na? Tungod sa buluhaton sa PBCM. Gikan pa sa dekada 60, 70, 80, 90, nakarga na sa baylos ug unsay buluhaton diha. Ato man na karong prubahan pag abot sa unahan. Dili kay gigamit ana. Ingon nga doon naman panalitan unsay dangatan sa Espiritu Santo nga mikunsad kanila. Sila ra may mahibalo ana, sila ay nahibalo ni ana. Mao bitaw nga pagkunsad na sa Espiritu Santo kanila, ang gipamugatan nga balik-balikon namo, diha na naidayag ang mga milagro. Ha? Unsay pruiba nga ang Dios nagbuhat og dagkong nga milagro pinagis kamot sa mga apostoles, Brad Lloyd. Ania ang pruiba, Brad Macarayo. Atong basahon nakasulat diri sa mga buhat kapitulo 5 bersikulo 12 ni ingon. Ug pinaagi sa mga kamot sa mga apostoles, daghan ang mga ilhanan ug mga kahibulungan nga nahimo sa atubangan sa katawhan ug silang tanan dito magtiguman sa portiko ni Salomon. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw na nga human ni kunsad ang Espiritu Santo ngadto kanila. Namay mo lagi nang pagkunsad, ni kunsad lagi dito. Kay gisaad man as atong Ginoong Kristo sa buhat 1:8. Gisulti po ni Juan nga Bautista nga ang ibautismo ni Kristo Espiritu Santo kalayo. Dabi kay ang kalayo dito pagkunsad sa Espiritu Santo daw dila nga daw kalayo naman. Di literal nga kalayo na. Munay purpose nga bisag kinsa nga mo literal anak karon nga kalayo na. Kanang na ang bautismo sa Espiritu Santo kalayo diha gid sila magka-problema. Ingon ana nga sistema. Karon ang pangutana kay giingon man dito nga nabasa nato kaganiha sa text dito sa social media nga giingon sa nakakuan diha nga nagwali ta patinga. Tinuod bitaw nga nagwali mig patinga. Nganong gigamit namo na nga terminong patinga? Nganong gigamit namo na og ipadayag sa ire? Tungod kay kun dunay mo pakasayop nga mga nagkalain-lain karon nga naminaw ug nagkalain-lain nga maglantaw ug maminaw sa wali sa PBCM. Moingon sila ang Espiritu Santo, miabot na og mikunsad sa adlaw sa Pentecostes. Nganong ulahi naman mo nagwali sa Espiritu Santo 1960s pa. Unya, kanang pagkunsad sa Espiritu Santo tuig 33 AD, diha na ni kunsad ang Espiritu Santo. Munay purpose namo nga among gipamatud-an kanunay sa ire. Nga bisag asa mudagan ang mohilabot sa PBCM, dili sila magsilbi. Ingon ana nga sistema. Ha? Be asa man dapit ang patinga. Be tan-awon ta katubang nadawatan nilang Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. Katubay hingpit o dili hingpit, Brad Jisrael? Niatong basahon, Brad Macarayo, si Kaduhang Korinto kapitulo 1 bersikulo 22 giingon. Siya mao ang nagmarka kanamo ug naghatag sa iyang espiritu ingon nga patinga sulod sa among mga kasing-kasing. Busa. Munang gigamit, ang purpose nga gigamit na para pagpamatuod nga dili lamang kay didto ra kutob
pagkunsad sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes, gamito na nga ali o babag sa pagwali sa mga ministro sa PBCM sa dapit sa Espiritu Santo. Kay nasayod kami, pati nga to, ang pagkunsad sa Espiritu Santo ni atong adlaw sa Pentecostes. Ingon ana nga sistema, dili kay nagwali ta kay gipakunsad ang Espiritu Santo, gigamit ang buhat 2:1 o 4 para paglig-on sa paglitok sa nagkalain-laing pinulungan. Ngano nasayod ta unsay dangatan ana? Ha? Ang mga ministro sa PBCM. Mo bitaw nga sa previous namong mga wali, wa namo tanduga ang bahin sa pagsultig nagkalaing pinulungan. Pero kay gikuhit man sa social media, nabutang naman diha, naisgutan ang apelido ko, naisgutan ang Power Radio, ang Bilyon Nueva. So hisgutan nato aning kagabihion karon ang paglitok sa nagkalain-laing pinulungan. Katong paglitok sa nagkalain-laing pinulungan ni atong adlaw sa Pentecostes, ha, Brother Danny, Mabini. Ang katong paglitok sa nagkalain-laing pinulungan ni atong adlaw sa Pentecostes, kadto gibuhat nila ang paglitok sa nagkalain-laing pinulungan aron nga katong mga tao nga ilang masaysayan sa kaybulungang buhat sa Dios makasabot nga di makasabot sa ilang sinultihan. Nasayod mi ana? Unsay prueba ni ana sa Biblia, Brad Lloyd? Brad Rome, tan-awon ta sa ako nalay basa sa nakasulat sa Biblia kay pabor ko na ang nakasulat sa balaang kasulatan sa buhat 2:1 hangtod 2:6 hangtod sa bersikulo kay ang gibasa ganiya 2:1 man og 4. Akong basahon ang kapitulo 2 bersikulo 6 hangtod sa bersikulo 9 giingon. Og sa nabanha na ang kadaghanan na nagpanugok og sila nangalibog kay ang matag usa nakadungog man sa mga apostoles nga naglitok sa nagkalain-laing pinulungan sa matag usa nga nakadungog. Nanaha? Og sila nahingangha og nahibulo nga nag-ingon tan-awa ra dili ba mga Galileanhon man kini silang tanan nga nagpanulti og naunsa ba nga ang tagsa-tagsa kanato nakadungog man kanila nga nagsulti sa atong matag kaugalingong pinulungan nga natawhan. Kitang mga taga-partiya mo naning mga tag-iya sa mga pinulungan nga ilang ginalitok og mga taga-Media og mga taga-ila mga mulupyo sa Mesopotamia, Judea, Kapadosya, Puntog, Asya, Phrygia og Pampilya, Ehipto sa kayutaan sa Libya nga sakop sa Cirene og mga dumuluong gikan sa Roma, mga Hudiyo og mga kinabig, mga taga-Krita o mga taga-Arabia, kitang tanan, pinaagi sa atong matag kaugalingong nga sinultihan, nakadungog kanila nga nagasugilo na raw, mahitungod sa kahibulungang mga buhat sa Dios. Gipadayon nato sa bersikulo 11. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia, gitinaw, unsay nakasulat? Naglitok sila sa nagkalain-laing pinulungan. Human mikunsa ng Espiritu Santo, para ang katong makadungog, nga dili makasabot sa ilang sinultihan, makasabot sa ilang pagsaysay bahin sa kaibulungang buhat sa Dios. Mao man na ang purpose ni atong pag-abot sa adlaw Pentecostes, wala day mi nasayod ana, nasayod mi. Pero ngano nga bisan sa mga wali namo kutob ra mi ana paglitok sa nagkalain pinulungan, wala pa namo pamug-ati og unsay dangatan og magpadayon ba og dili ba ang paglitok sa nagkalain pinulungan kay wala ta naggamit anang giingon pagkunsad si Santos adlaw Pentecostes tungod kay namug-ata. Padayon ba ang paglitok sa nagpinulungan og dili ba? Ingon ana nga sistema, pero kay gitandog naman niya ang ato pagyod nga gisgutan diri sa Bilyon Nueva og ingon man ang apelyido ko. So ato karong ipadayag sa ere. Ingon ana nga sistema, be ato nang tagdon. Kining paglitok sa nagkalain-laing mga pinulungan, ngano nga niadtong panahon na gilitok nila nga kutob sa nakadungog ug unsa may pinulungan mo, didto pod naisibo ang ila pong masinultihan kay doon na sila itumong. Kay ang ilang paglitok sa nagkalain-laing pinulungan para kana, unsay giingon dito sa mga apostoles, para kadto sa mga tao matod pa ni Pablo nga tagalaing yuta o dili kaparehos nilag sinultihan o dili magtotoo laktod nga pag-istorya unsay prueba ni ana sa Biblia, Brad Jezreel. Atong basahan, Brad Magarayo, diri sa nakasulat sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 21 lapos tangad 22 giingon. Sa kasuguan kini nahisulat, pinaagi sa mga tawo laing mga dila, ug pinaagi sa mga ngabil sa mga langyaw, ako nagsulti ngadto niining mga tawhana. Apan bisan pa nini dili gihapon sila magapatalinghog kanako. Postag kadiyot, giingon nahisulat kini pinaagi sa mga tawo lain og mga dila, ug pinaagi sa mga ngabil, sa mga langyaw katong di lugar kaparehos nagsinultihan, magasulti ngadto ako magasulti ngadto niini mga tawhana apan bisan pa niini dili gihapon sila magapatalinghog kanako nagaingon ang Ginoo. Sige padayon sa 22 giingon, sa ingon niya na
ang pagsultig mga dila, ilhanan di ay dili alang sa nga magtotoo, kundi sa mga dili magtotoo. Samtang ang paghimog propesiya ilhanan dili alang sa mga magtotoo, kundi alang sa mga magtotoo. Busa sa nakasulat sa Biblia, kato di ang paglitok sa nagkalain pinulungan. Na tinor sinulti ang Pablo sabta gani. Sa ingon ni ana ang pagsulti mga dila ilhanan di ay dili alang sa mga magtotoo. To ana mo tong dito sa buhat 2:1. Hangtod sa bersikulo 4, ila po sa bersikulo 11, naglitok sila kay bulungang buhat sa Dios. Gigamit nila paglitok nga gigayran sila para nga makasabot kato bahin sa kay bulungang buhat sa Dios. Kay katong yung paglitok sa nagay pinulungan ilhanan sa mga dili magtotoo. Og kanang paghimog propesya ilhanan na alang sa mga magtotoo. Muna, di pamugatan pamanggani ang propesya diha kaysa paglitok sa nagkalain pinulungan alang sa dili magtotoo, pero ang paghimong propesya alang sa mga magtotoo. Kapila man ta pasabton bahin sa paglitok sa nagkalain pinulungan daan pa sa panahon pas mga apostoles. Alang lang na niadtong dili magtotoo sama sa ilang gibuhat dito paglitok sa nagkalain pinulungan. Niadtong pag-abot sa adlaw sa Pentecostes. Ato man na karong susyon sa nakasulat sa balaang kasulatan, gisulti lang to gigamit para nga katong sa ilang buluhaton niadtong panahon diin sila gisugo sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon ana nga sistema para tong di makasabot silang sinultian makasabot. Ingon ni ana nga sistema nasayod kami ni ana. Pero kung atong susihon ang nakasulat sa balaang kasulatan dinhi na ta magsusi mao bitaw na nga si Apostol Pablo gani sa tinor gani siyang sinultihan mao man gani nga sa diha nga kung musulti iya man gani gisampol gani ang mga tulunggon nga kung dili musulti na malangka unya dili ka masabtan muna giingon nga mura ra kag nagsulti gyapon na naghangin wa gapoy pulos unsay prueba ni ana sa Biblia kun atong susihon nakasulat sa Biblia Brad Lloyd. Ano yung prueba Brad Macarayo? Atong basahan ang nakasulat di sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 6 lapos ngadto sa 9 naingon. Karon, mga igsuon, kung muanha ako kaninyo nga magasultig mga dila nga unsa may inyong makuha kanako gawas kun dadaan ko kamog pinadayag. Tuwa na sa tinor sa sinultian ni Apostol Pablo. Tanawa ra gud na namugat pa ba siya sa kaning pagsultis na kilaing pinulungan? Karon mga igsoon, kung muanha ko ninyo nga magsulti mga dila, unsa may inyong makuha kanako? Gawas kung dadaan ko kamog pinadayag o propesya? Sige, unsa dayon? O kahibalo, o propesiya, o pagtulunan. Bisan pagani ang mga tulungon nga walay tulunggon nga walay kinabuhi. Ingon sa plauta o alpa, kung kini dili mohatag sa tin-aw nga paningog, unsaon man sa pag-ila sa sunata nga ilang ginatukar. Og kun ang tingog sa trompeta dili tin-aw, kinsa may magaandam karon sa pagdasdas sa panggubatan. Maingon ni ana, kung kamo magasultig mga dila nga dili masabtan, unsaon man sa mga tao sa pagkahibalo kung unsay inyong ginasulti. Igo lang kamo nga nagasulti ngadto sa hangin. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, mauna nga gihingon nga kung magsulti naman lang mo, og nagkalain pinulungan o di masabtan mura rabog nanulti ana nga tos hangin sa ato pa wala gyapon pulos ingon ana nga sistema mo na gi sulti ni apostol nga si Pablo bersyon ng apostol Pablo dili na amo nga mga ministros BBC mo bitaw na nga kami naghuwat mi tandugon tanawa na nga sistema karon unsay resulta na mauna nga sistema karon atong susyon sa nakasulat sa Biblia katong giingon nga ngano giingog patinga kato tungod kay kato dili pahingpit ang katong nadawatan nila nga Espiritu Santo mao bitaw na nga matud pa ni apostol nga si Pablo bisan pagani sa tigom gani nila gani og magsulti gani sila unya mag-iyahay nagsultis nagkalanlaing mga punulungan do na man gani gisulti sa apostol Pablo unsay gisulti ni apostol Pablo Brother Rome kun atong sesyon nakasulat sa Biblia. Ato lang basahon kay nakasulat sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 23. Bugsa kon ang tibuok nga iglesia katigom og ang tanan iyahay pagsultig mga dila og unya musulod ang mga walay alamag kun ang mga dili magtotoo dili ba ang ilang isulti mao nga kamo
nangabuang. Oh, mao na sulti ni apostol nga si Pablo. Ana? Mao na ang giingon ni apostol Pablo. Kung magkatigom ka mo sa iglesia, unya mag-iyahay magsulti mga dila, unya mosulod to mga walay alamag. Kung mga dili magtotoo, dili bang isulti laon sa to? Oh, bersyon ni apostol Pablo dili na mo nangahimo mo, di ba? Moingon sila nga nangabuang mo. Oh, mao na ang gisulti ni apostol nga si Pablo. Kang Pablo man ang bersyon, dili gyapon na sa mga ministros PBCM. Unya ang pangutana karon, kinira, asa man di ay ang gipadako ni apostol Pablo? Wala sa nagpadako oy. Si apostol Pablo, tinunaan sa atong Ginoo Kristo na diya pag-explikar nga iya mga ning gipadako dili ang pagsultig nagkalalaing pinulungan o paglitok sa nagkalalaing pinulungan kundi ang propesiya man gani asa gipadako ni apostol Pablo Brad Israel kun atong sesyon nakasulat sa Biblia. Niya ang gipadako gyud ni Apostol Pablo Brad Makarayo mo gyud ang propesiya. Niya atong basahon diri sa nakasulat sa 1 Korinto kapitulo 14 bersikulo 5 gingon, buot ko kamong tanan managsultig mga dila apan labaw pa niini nga unta kamo managhimog propesiya. Ang nagahimog propesiya labaw pang dako kay kaniya nga nagpanultig mga dila. Gawas kon adunay magahubad sa kahulugan aron ang iglesia mapalig-on. Oh, busa sa nakasulat sa balaang kasulatan nga giingon mas dako pagani kumparar sa paglitok sa naglalayng pinulungan ang paghimog propesiya. Namugat mas apostol Pablo ni anang paglitok sa naglalayng mga pinulungan? Ha? Ang tubag ni ana wala. Si apostol Pablo makabalong mulitok sa naglalayng pinulungan, pero namugat mas apostol Pablo wala. Mumanggani nga niingon siya. Kung moanha ko kadinyo og magsulti ko naglalayng pinulungan, unsa man yung makuha kanako? Ha? Mo na giingon ni apostol nga si Pablo, mo sulti naman lang ka. Unya naa diha bisan pa atubangan sa magtotoo. Munay giingon. Ang gipadako mo na ganit tenor sinultian ni apostol Pablo, ang gipadako na ang kaugalingon na. Ha? Unsay og ang gipalig-on ang iyang kaugalingon? Oh, unsay atong prueba ni ana, atong basahon ang nakasulat sa Biblia sa 1 Korinto 14 bersikulo 4, ang nagapanultig mga dila nagapalig-on sa iyang kaugalingon lamang. Oh. Apan ang paghimog propesiya nagapalig-on sa iglesia. O na, gipadako niya. Sa ato pa kung magsulti kang naglayng pinulungan, giingon nga nagpadayag ka lang o nagpalig-on ka lang sa imong kaugalingon. O, kay makabalo kang paglitok sa nagayong mga pinulungan. Dabis apostol Pablo namugat ba di siya? Si Pablo pahinomdom lang ha. Painomdom lang si apostol Pablo kabalo naglitok sa naglayong mga pinulungan. Pero unsay giingon ni apostol nga si Pablo? Paliyaw pagbasa Brad Rome, unsay gisulti ni apostol nga si Pablo? Bahin sa nakasulat sa Biblia. Bahin ni anang paglitok sa naglaing mga pinulungan. Tan-awon ta, iya ba nang gipamug-atan o wala ba? Ato lang basahon Brad Makarayo kini kasulat sa 1 Korinto kapitulo 14 bersikulo 19. Versikulo 5, versikulo 19, sige. Oh. Sige. Ngani sa sulod sa iglesia, palabihon ko nga magasulti ako o 5 ka mga pulong nga inubanan sa akong pamuot aron katudluan ko usab ang uban kay sa paglitok og napulo ka libo ka mga pulong pinaagi sa pagsultig mga dila. Tuana, matod pa ni Pablo ngani sa sulod sa iglesia palabihon ko nga magasulti ko og 5 ka mga pulong, 5 ra ka pulong ha. Nga inubanan sa akong pamuot aron katudluan ko usab ang uban kay sa paglitok sa napulo kalibo ka mga pulong pinaagi sa pagsultig mga dila. Na, bisan pagmulit kabalo pa sa sultis napulo kalibo ka mga pinulungan mas pakalabihon pa niyang musulti sa 5 ka mga pulong. Nga gipamugatan niyang paglitok sa nagkay mga pulong. Bitaw nga di namo gatandugon na. Di namo gatandugon ang kining paglitok sa nagkalaing pinulungan. Pero tandugon naman lang kay ang paggamit namo sa dili hingpit og katong giingon pati nga lang ang ilang nadawatan nga Espiritu Santo pag-abot sa adlaw sa Pentecostes. Muna among giingon ba duna pay kasunod panalitan magpatahi ka og pantalon, ha? Duna pay kasunod panalitan ang lukat 1,000 pesos, duna pay pag sukod ana kay nagpatahi ka mudaon kag 500 pesos. So pag kuha na nimo sa imong gipatahi, pag nahuman na, mo bayad na pug kag. Katunga kay 1,000 paid na. Ingon ni ana nga sistema busa kay kato pati nga lang sa unang ikaduhang Korinto 1:22.
Doon na pa'y kasunod nga panahon, nga hugna na pod sa pagpangalagad. Niadtong patinga pa, nga didto ang Espiritu Santo gisaad sa atong Ginoong Kristo nga mukunsad kanila, makadawat sila gahom alang sa ilang buluhaton pagwali o pagpanambal. Doon na pa'y kasunod nga panahon, nga doon na po'y buluhaton, dakong pagwali nga buluhaton o buluhaton pod nga pagpanambal. Ingon ana nga sistema, mo na'y purpose na mo nga gipadayag sa ire. Ingon ana nga sistema. Dili kay sa paglitok sa naglayng pinulungan kay nasayod mi bisan pas Pablo. Tanawan tinor sulod ni Pablo. Palabihon ko pang litok og 5 ka mga pulong sulod sa iglesia kay paglitok sa 10,000 ka mga pinulungan. Tanawa ra nya namugat siya paglitok sa nagkalain pinulungan. Kamura may nagpaligo na ng paglitok sa nagkalain pinulungan. Busa kanang giingon nga unsa may pulos sa atong pagwalis Espiritu Santo kon dili man ay magpadayon paglitok sa nagkalain pinulungan. Oy, tanawa sa ang Biblia, dili kita mo ay magtuman. Biblia mo ay atong sundon. Ingon ana nga sistema nga nas balaod sa misyon. Sa pahina 14 numero 9 balaod, nag-ingon ang pakanaog ni Master nga balaod diya nga ang atong pagtuo isandig sa balaang kasulatan. Hay may balaang kasulatan ikaduhang Korinto, ikaduhang Timoteo 3:17. Biblia man. Ang balaan ng kasulatan gituga sa Dios. Unya sa unang panid sa Biblia, ang balaan ng kasulatan nga nasudlan sa daan og bag-ong tugon. Biblia. Busa sa nakasulat sa Biblia, isandig nato diha. Kung unsa may dangatan ni atong ilang paglitok sa nagkalaing pinulungan, kadto mo'y atong sundon. Kay sila mao'y labing nasayod ana, na si Apostol Pablo kabalog litok sa nagkalaing mga pinulungan. Niingon, pamanggani siya, pakalabihon pa na akong paglitok ko sa nagkalinlaing sa 5 ka mga pinulungan kaysa paglitok sa 10,000 ka mga pinulungan. Sa ato pa, daghan na mga pinulungan hibaw ang Pablo ni atong panahon na, pero wa maganit niya pamukati, mas 5 pa kapulong iyang buhian. Nga naman, nga naingon anang tenor sinutian Pablo, tungod kay siya'y nahibalo. Siya'y nahibalo. Huna-hunaa nga ang si Apostol Pablo, naa ang Espiritu Santo, nagauban og ingon man nga ang Espiritu Santo na naguban sa mga apostoles ni atong kapanahonan sa atong Ginoong Kristo bisan ang ilang pagwali dito sa atong Ginoong Kristo og naa sa matang nga bisan pa ang pagkamagwawali ni apostol nga si Pablo may kalambigitan ng Espiritu Santo kay usas nagpili ang Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana? Basahon ko ang nakasulat sa Buhat 13 bersikulo 2. Og samtang na nagsimba sila sa Ginoo og nagpuasa, ang Espiritu Santo miingon, igahin kanako si Bernabe ug si Saulo alang sa buluhaton nga niini gitawag ko sila. Gitawag, gigahin sa Espiritu Santo si Bernabe ug si Saulo. Kinsa ni Pablo si Saulo sa Buhat 13 9 giingon, apan si Saulo nga ginganlan usab si Pablo. Si Pablo di ay ni ang naas Buhat 13 bersikulo 2 nga nag-ingon ang Espiritu Santo, igahin kanako alang sa buluhaton si Saulo nga maos Pablo ug si Bernabe nga niini gitawag ko sila. Sa nakasulat sa Biblia, sa ato pa sila'y nasayod ana, dabe kay gilitok man niya ang ilang pagdawat ana. Sa Espiritu Santo nga nikunsad pag-abot sa adlas Pentecostes, naglitok sila nagkalain-lain mga pinulungan, giingo man niya patinga. Mo man ay dakong problema. Na pag-abot dito sa kasunod, nagpamatuod ta nga doon na pa'y kasunod. Para ang katubang mo gamit nga nasayop tas pagwali sa dapit sa Espiritu Santo tungod kay mikunsad nas adlas Pentecostes dili magsilbi ngano man doon na pa may kasunod. Wala ta nagpamatuod ana, ingon nga kana patinga kay atong palutson ang kasunod para nga paglitok sa nagkalain pinulungan kay matod pa ni Pablo mas pakalabihon pagani niya ang paglitok sa 5 lang kapulong kaysa paglitok sa 10,000 ka mga pinulungan. Sa ato pa wa siya namugat. Nganong wala siya namugat kay nasayod siya nga ang paglitok sa nagkalain-laing mga pinulungan. Kato naglitok sa nagkalain-laing mga pinulungan. Kadto unsay gisulti? May giingon nga kato hunungon. Unsay prueba ni ana sa Biblia, Brad? Lloyd. Aniya, Brad, makarayong prueba kung atong basahan nakasulat diri sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 8 lapos ngadto sa 10. Ngingon, ang gugma wala gayoy pagkatapos. Apan kung aduna may mga paghimog propesiya, kini igahiklin raon niya. Kung aduna may pagsultig mga dila, kini pagahunungon raon niya. Kung aduna may kahibalo, kini igahiklin raon niya. Kay ang ato ugod nga kahibalo karon, dili man hingpit, ug maingon man ang atong paghimog propesiya. Apan, kung ang hingpit mabot na, ang dili hingpit igahiklin raon niya.
Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw nga giingon nga katong ilang pagsulti sa mga dila kadto pagahunungon sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon, atong tan-awon sa balaang kasulatan, Brad Romy. Tan-awon nato sa balaang kasulatan. Kung sa ang pulong sa Dios giunsa na pagsulti, Brad Romy, kay sa King James version sa gibasa ni Brad Lloyd pagahunungon sa atong nakasulat sa nakasulat sa Biblia pagsulti sa nagkalinlaing mga pinulungan. O ato lang basahon Brad Makarayo kining libro nga ang pulong sa Dios sa iyang Nga translisyon. translisyon sa Unang Korinto kapitulo 13 bersikulo atong mabasa 8 hangtod sa bersikulo 10. o 8 hangtod sa 10 nagaingon dinhi may katapusan ang mga pagsugilon sa pulong sa Dios ug ang mga pagsulti sa mga pinulungan nga wala matun-i ug ang kahibalo apan ang gugma wala gayoy pagkatapusan kay ang mga butang nga atong nasayran ug ang atong pagpasabot sa pulong sa Dios dili pagayod kompleto apan kon moabot na ang adlaw nga mahingpit na ang tanan mawala na ang pagkadili hingpit. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw, giklaro unsay giingon sa ang pulong sa Dios, gitin-aw nga katong giingon nga pagsugilon sa pulong sa Dios ug ang pagsulti sa pinulungan nga wala matun-e, may katapusan. O na. Busa mo nang wala pa mugati ni Apostol Pablo nasayon mi ana. Ha? Niya ang pangutana karon, bitan-awon ta ang nakasulat sa Biblia. Kung tan-awon ta sa balaang kasulatan, Brad, atong tanawon, pabor ko na ang nakasulat sa balaang kasulatan sa Bibliang Katoliko sa Hiligaynon, giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan. Tan-awon ta. Gipadako man gyud ni apostol nga si Pablo. Tan-awan ni Brother Mabini, Danny Mabini, kay gisgutan man gyud nimo ang among programa sa Villanueva, ang programa diri sa Villanueva. O gisgutan pug ko nimo. Kay ang tenor sa imong sa iyong punto nga nasayop ta ni anang higayuna lugar kay ngano man tungod kay ang ato diya nagwali tag patingaw ni aduna pay hingpit unya imong giingon kay hingpit man sa ato pab ang mubuhat ana ang Espiritu Santo man sa katumanan nya giingon nimo si Master mamay atong giila unya pag human ana karon di padayon di ay muna giingon tan-aw nato kung say tenor sa sunutian sa mga apostoles usa na sa apostol nga si Pablo sa giingon sa King James version unsay giingon may katapusan. Unya giingon didto sa pagahunungon. Unya didto sa ang pulong sa Dios may katapusan. Ang pag sulti sa pinulungan nga wala matun-i. Karon tan-awon ta sa nakasulat sa balaang kasulatan sa Hiligaynon. Arita mo basa sa Bibliang Katoliko. Arita mo basa sa Unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 8 hangtod sa bersikulo 10 giingon. Ang gugma wala sing katapusan. Ang hiya sa pagwali sang pulong sang Dios umalagi. O nana ha, giingon na. Ang gugma walay katapusan, ang hiya sa pagwali sang pulong sa Dios umalagi. O naon sa pagyod ha. Ang mga hiya sa paghambal sa iban nga mga hambal magauntat atong ritsohon ni paghubad. Ang mga hiya sa paghambal o pagsulti sa iban nga mga hambal, sa uban nga mga pagsulti magauntat o magaundang o hunong. O mao na. Sa bersikulo 10, kay ang aton nga hiya, kay ang aton mga hiyas sa paghibalo kag sa pagwali sang pulong sang Dios indi pahimpit katuding ilang paghibalo kag pagwali sang pulong sang Dios gideclare ni Pablo indi pahimpit sato pa dili pahimpit. Pero kung ang hingpit mag-abot, katong ilang paghibalo o pagwali sang pulong sang Dios, giingon, mag-abot ang katong hingpit, andi himpit, magataliwan. O sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitin-aw, giklaro, ana? Ang hiya sa pagwali sa utso, sang pulong sang Dios, umalagi. Ang hiya sa paghambal, sa iban nga mga hambal, magauntat o magahunong. O na? Ug ang ilang kahibalo
hiya sa pagwali sang pulong sang Dios di indi pa himpit. Suno sa ginsiling ni apostol nga si Pablo. O na? Sa gihambal ni apostol nga si Pablo, sa gisiling ni apostol nga si Pablo. Gitinaw. O na? Magauntat ang paghambal sa iban nga mga paghambal. O na? Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, na ibalotag untat. Undang. O, sa King James Version, sa atong nabasa, giingon, pagahunungon, sa ang pulong sa Dios may katapusan. Sa atong nabasa. Unya, dinhi sa nakasulat sa Hiligaynon, ang paghambal sa iban nga mga paghambal, magauntat. O na, niyon sao man nimo na. O, ato pa, kinsa man ta nga mo padayon ana nga sila mideclare man ang mga apostolis atong Ginoong Kristo. I-apply ta na karon. Mas mulabaw palugar tas mga apostolis. Na ingon ana nga sistema. Mao na karon ang atoa. Di man kulupiti ta nang agi nato karon og inana man pananglitan og ang doktrina sa PBCM nga nagpamatuod ta pati nga lamang dunay kasunod pa nga panahon nga pag-abot ana paglitok sa nagkalaing mga pinulungan. Pwedeng bakutihan nato. Paggamitan tas unang Korinto 13:8 hangtod sa bersikulo 10 sa nagkalaing translation sa Biblia. Naniaman ni karon ang pulong sa Dios. Ang buhing pulong basahon nato. Gitinaw na dire dito sa King James Version. Pagahunungon. Unya diya sa ang pulong sa Dios may katapusan ang paglitok sa pinulungan nga wala matun-i. Ang paghambal sa iban nga mga paghambal sa ginsiling ni apostol nga si Pablo, sa gihambal ni apostol nga si Pablo, suno ni Pablo, nagsiling siya. Magauntat ang paghambal sa iban nga mga paghambal. Ingon ana nga sistema. Karon ang pangutana, kung dirita sa buhing pulong, giun sa pagsulti na ni apostol nga si Pablo, unang Korinto 13:9-10, giingon sa pagpahayag sa Biblia. Ang tanang pinasahing hiyas nga gihatag sa Dios kanato may katapusan. Apan ang gugma magpadayon hangtod sa kahangturan. Nanaha, ang katukunong pinasahing hiyas ang gihatag sa Dios may katapusan. Unsa pa gyud ang giingon? Muabot ang adlaw. Panagna man niyo. Muabot ang adlaw. Remind ha? Timan katong ilang nadawat ng Espiritu Santo patinga. Doon na tay pagpamatod nga doon na pay kasunod nga panahon. Motong hingpit na. Muabot ang adlaw. Unsa man ning muabot ang adlaw? Panagna ni. Kanang muabot gani palabuton. Wala sa ilang panahon. Ato ning tagutaguron aning kagabion. Ha? Muabot ang adlaw nga ang propesya giingon. Pagsulti unsa pa gyud? Muabot ang adlaw nga ang propesya. Unsa pa gyud? Pagsulti laing pinulungan og ang pinasahing kahibalo mahanaw. O na. Mahanaw kuno. Muabot ang adlaw nga pagsulti na kay pinulungan ug ang propesya mahanaw gilaras man na. Gipadako man ang propesya ug ang katong mas gamay ang katong paglitok sa nagkalaing pinulungan. Wala niya pamugati pero ang propesya ug ang pagsulti laing pinulungan mahanaw. Muna giingon ni Pablo gitin-aw na King James Version may katapusan sa atong nabasa. Pagahunungon may katapusan sa ang pulong sa Dios. Sa Hiligaynon magauntat, magaundang, pag-abot diri sa ang pulong sa Dios gibasa nato, mahanaw gyud. Propesya nga gipadako ni Pablo kay sa pagsulti sa naglaing pinulungan, gilaras. Giingon, jutay lamang ang atong nahibaluan. Karon bisan pa sa atong pinasahing mga hiyas, bisan gani ang pagwali ni atong hinatagan og hiyas sa pagwali dili hingpit. Bisan pa itong hiyas. Unsa to hiyas sa panahon ni Kristo, munay giingon dili pa hingpit apan ang higayon. Nga moabot na ang pagkahingpit nga to lugar kasunod. Ha? Unsa man ang pagkakinahanglan ni ining mga gasa nga hiyas nga dili hingpit matapos gisigundahan pa og mawala na. Matapos ang mawala na gisigundahan matapos og mawala na. Unya sa bersikulo 8 ang hiyas sa pagsulti og ang propesya paglitok sa kanang pinulungan mahanaw. Matapos mawala na. Masabta nato na o dili. Tinaw kayo na. Mabutan na mong giingon di pa namo ni tagod-taguron kay wala namo na tagay importansya kay wala may naghatag anang paglitok sa nagkalaing pinulungan ug unsa diha. Ang ato diha gipaningita nato nga duna pay hingpit karon di ba natin-aw? Pag-abot ana karon dito gipangita ta. Kung kato patinga man Espiritu Santo na dawatan nila asa man ang hingpit? Mo nang giingon ni Pablo apan kon ang hingpit na muabot
ang dili hingpit mawala matapos og mawala na. Umahanaw. O na, asa man ang hingpit? Di ba katuila patinga? Doon na pa hingpit. O, naunsa man ang giingon pag-abot ana? Kanang hingpit. Mao nang giingon nga sa ilang buluhaton, ang among gipadayag sa ere, ingon ani ra, kay imo mang gikuhit, o gikuhit man nga sistema, paglitok sa nagkalaing pinulungan, anaha, atong tagod-taguro na, pagsultis nagkalaing pinulungan, pagahunungon. Ha? Unsay laing termino na pod, sa laing bersyon, sa Biblia, sa ang pulong sa Dios, may katapusan. Magauntat dito sa hiligaynon nga Biblia. Magaundang. Unya dito sa ang pulong sa Dios, ang buhing pulong, gitinaw na gyud mahanaw. Unya pag-abot na sa hingpit, ang paglitok sa naging pinulungan ug ang propesya mahanaw, matapos na ug mawala na. O na. Sa Bibliang Katoliko giunsa na gina pagsulti Brad Jisrael gitinaw ba gyud na nga kana gyud mawala. Gitinaw gyud makarayo. Mao ra gyapon nga sitas gingon sa utso. Pero tong basahon nga Biblia, ang Bibliang Katoliko. Ingon ni atong mabasa Brad Makarayo. Ang mga dinasig nga mga mensahe lumabay lamang. Ang mga hiyas sa pagsulti mawala. Ang kahibalo mahanaw. Apan dili gayud matapos ang gugma. Kay ang atong kaalam ug dinasig nga mga mensahe dili hingpit. Apan kun ang hingpit moabot na, kadtong dili hingpit mawala. O, busa sa nakasulat sa Biblia, sa Bibliang Katoliko, gitinaw na. O, gilaras, purot. Ang mga dinasig nga mensahe, lumalabay lamang, ang hiya sa pagsulti, mawala. O, ang kahibalo, mahanaw. Apan, dili gid matapos ang din. Sa bersikulo 9, kay ang atong kaalam ug dinasig nga mga mensahe dili hingpit, apan kung ang hingpit maabot na, katong dili hingpit, mawala. O na, sa nakasulat sa balang kasulatan, mawala na. Pag-abot, pag-abot na ni adtong hingpit. Mo nang giingon namo kung katopati nga, mo na giingon sa balaang kasulatan nga doon na pa'y hingpit nga moabot. Di ba mo takdo? Kung dili man kato hingpit kay pati nga lang, doon na pa'y kasunod. Asa nang kasunod mo tong hingpit? Apangutana kay pag-abot sa hingpit kay wadon man ang pagsultis na kailangan mga pinulungan. Paghimog propesya, unsaon man na pagpadayon karos mo padayon. Be? Mo bitaw nang adina mo nagatandugon kay masakitan ang masakitan ana sa prinsipyo. Pero kung tandugon man ta, di tanawa, unsay resulta? Di na nga busisi na. Ha? Ang sistema o plastada karon. Na kung panalitan karon, mugawas ni ang question. Kung maingon tagpadayon, asa may labaw di ay, kamo si Pablo. Ana, mauman na ron. Kung panalitan pagkasaipon ang mga ministros BBCM, ikatulo lang ang mga ministros BBCM. Unang nagsulti si Pablo. Ikaduha ang nagsulti, kinsa man. Nakasulat sa Biblia. Unya kay diha man nato isandig ang atong pagtuo sa Biblia base sa balaod sa misyon. Unsaon man na karon ato pagsandig karon og padayon, unya ang Biblia nag-ingon dili padayon ang paglitok sa kanimo pinulungan. Nya kamoy magtuman. Ana, may mo butan ang giingon, wa na lang unta hisguti. Kay pag-abot ang ana nga sistema, mao nimo di ko sugal sa social media, pero ako naman lang gani og kami naman lang gani mo'y sugaton na diha ta mag takos ingon ana nga sistema. Ha? Mao na nga sistema mo bitaw nga ang hingpit pag-abot na, ang dili hingpit mawala, ang paglitok sa naglaing mga pinulungan, bisan pang propesya. Unsa man to? Ang ilang mensahe sa mga apostoles. Unsa man na mensahe nila sa Roma 10:17. Mao na ang pagwali sa balita sa atong Ginoong Kristo mawala, gilaras man na karon. Unya ang pangutana kamo, nganong wala mo mapadayon sa pagwali kang Kristo kay nasayod mo nga nakasulat sa Biblia. Gisulti Pablo. Mao nga ang hingpit nga moabot, ato pa ng doktrina nas unang Pedro 1:12, magwali sa balita sa Espiritu Santo, mo na hingpit nga moabot, mo na nang giingon nga, apan kung naghingpit moabot na, katong dili hingpit mawala, unsay naa nila, paglitok sa naglaing mga pinulungan, propesya, pagwali kang Kristo mawala, unsa may musunod, wali nga Espiritu Santo. Unya nganong gituman ninyo ang pagwali sa Espiritu Santo, wagwali sa atong Ginoong Kristo, kay nasayod mong mawala. Unya pangutana karon kay kalakip man paglitok sa naglaing mga pinulungan, nganong padayonon man na. Ingon ana nga sistema. Ha? Nasabtan? Mo bang ganig maglitok pa ta sa nagkalinlaing ingon man kanang naa sa kanang giingon pa diha nga pagpandong sa makamot bisan pag kana gilaras na sa Biblia unsay prueba ni ana. Basahon nato sa Biblia Brad Rome sa nakasulat last nga sitas sa Hebrehanon 6:1-2. Oh, yun ni ang pamahayag nga imo nang gisitar nga sitas.
Busab yan tana ang nahaunang mga tuluan mahitungod kang Kristo o manag-uswag kita ngadto sa pagkahamtong sa dili na pagpahimutang pag-usab sa sukaranan sa paghinulsol gikan sa mga patay nga mga binuhatan o sa pagtuo ngadto sa Dios o sa pagtulunan mahitungod sa mga bautismo o sa pagpandong pinaagi sa mga kamot o sa pagpamanhaw sa mga patay o sa hukom sa silot nga dayon. Busa sa nakasulat sa Biblia, biyaan ang pagtulong ng Kristo, bautismo, pagpandong sa kamot. Asa man nga na nagibili ni Pablo. Basaha ang Galacia 1:1. Ha? Di ba bisa pag-asa ana gingon si Pablo, ang iyang pag-apostol dili gikan sa tao kundi gikan kay Jesucristo og sa Amahan. Nanaana naggiya. Unang Espiritu Santo mo ay naggahin kaniya na pag-abot lugar sa Espiritu Santo nagpili buhat residos. Ha? Gipili siya. Og si Bernabe alang sa buluhaton sa pagwali unya pag-abot anak karon dito, wala di ay mag-guide ang Espiritu Santo niya lugar. Ha? Nag-guide ang Espiritu Santo ana. Mas mabasa pa nato nga si Apostol Pablo sa panahon dito kung maggawi tas paglitok sa naglaing pinulungan si Apostol Pablo nakalitok sila. Pero ang question karon, mas pakalabihon pa niya maglitok sa 5 ka mga pulong kaysa pagsultis nagkalain-laing sa napulo kalibo ka mga pinulungan. Ngano nasayod siya nga ang propesya o ang paglitok sa nagkalain pinulungan puros na giwala pag-abot o mawala pag-abot ni anang moabot na ang hingpit nga wali nga Espiritu Santo mao na nang giingon natong kasunod. Unsa nang kasunod ba nga panahon sa pagwali sa Espiritu Santo mo na purpose nga gamit namo na nga katupati nga pagkunsad sa Espiritu Santo adlaw Pentecostes doon na pa'y kasunod ang iwali na gyud Espiritu Santo og ang dakong buluhaton ni ana kung ang Espiritu Santo nag-uban man dito mikunsan man pag-abot sa adlaw sa Pentecostes pag-abot ana nakadawat sila gahom alang sa buluhatong pagwali o pagpanambal pag-abot pod nga ang Espiritu Santo na pod iwali na nagnunot gyapon ang pag-ayo sa balatian naa ba na nasayod ka na kamo ngano nalatid sa baylos sa baylos na karga na dek unsay tumong ni master sa pagtukod sa PBCM kini na lang ang atong last nga basahon kay wa na tay oras giingon diri sa pahina 5 giingon ditso nato sa atong paghubad sa Bisaya giingon una nga ang pangalan sa maong kapunungan mao ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ikaduha nga ang katuyuan sa pagtukod nining kapunungan maong pagsangyaw sa Kristohanong pagtulunan sa pagkaluoy pagpasaylo o pagkalulot, paghupay o pagkunhod sa tawhanong kasakit, paghatag o pagtambal medikal o dental. O mao na siya. Ang naadya nga tumong ni Master pagtukod sa pagtulon ang PBCM. Gitukod niya ang PBCM aron sa buluhaton pagwali. Unsa pa pag-ayo sa balatian. Munay nakita sa dekada 60, 70, 80, 90 hangtod karon. Wala pa napamugati sa PBCM og ni Master ang paglitok sa nagkalain-laing mga pinulungan kay bisan pa sa Biblia daan na gideclare pa sa pag-uban sa Espiritu Santo dito sa mga apostoles bisan pa dili hingpit katong ilang kapanahonan pagdawat sa Espiritu Santo ang pagkunsad sa Espiritu Santo kung giingon maghingpit dili na gyud na pagkunsad kun dili pakig-uban na gyud sa Espiritu Santo kang Espiritu Santo nay mutudlo nahutdan na lang tag-oras sa sunod nga higayon padayonon ta ang paghisgot niini sa paglitok sa nagkalaing pinulungan padayon ba og dili og unsay resulta og ngano nga nagpadayon tagibahin ang ilang pagdawat sa Espiritu Santo pagkunsad katupati nga dunay hingpit nga moabot iwali na ang Espiritu Santo uban sa dakong buluhaton pag-ayo sa mga balatian nasayod mo ana og unsay propesya ni Master ana dili kay paglitok sa nagkalaing pinulungan wala naman kita oras sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo. Divine Master Tomas Niño Sr. ug sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kini ang inyong alagad sa kanginan. Ebanghilista Brother Hermogenes Macarayo ug uban sa usab sa kauban nga mga ministro. Kani usab si Brother Lloyd Badera. Kinsab si Brother Romirama Camus. Kiniusap si Brother Jisrael Macarayo kami mingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw mayong gabi nga natong tanan.